Kini ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ako si Sok Fernandez. Niya si George, dunay pangutana. Dili ba gidili sa Dios ang pagsimba sa larawan o ribulto? Ang atong tubag niya na, Brad George, dunay duha ka klase nga larawan o ribulto kung kinulit. Mabasa nato sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 23. Ningon ng Diyos, kunon sa man ang akong gidili, ayaw nagbuhata. Pero kunon sa man ang akong gisugo, buhata na. Og nagsugo ang Diyos kang Moises pagpabuhat, og larawan nga ribulto kinulit og sinalsal sa larawan sa kerubin. Mabasa nato sa Exodus 25:18 ato sa 19. Dunay larawan nga gipahimo sa Dios nga ribulto pero wa magsugo ang Dios. Wa san magsugo ang simbahan nga simbaho na ingon nga Dios. Pero gisugo sa Ginoo nga kana hatagan nato respeto ug pagtahon. Sa 1 Samuel 6:19 ang mga bitchimes. So sa kadapit dito sa Ehipto ang balaang tabernakulo nga dunay duha ka larawan sa kerubin nga linilok gibugal-bugalan o gisilutan sa Dios. Mga 50,000 ka mga tao ang nakaangkon sa pandemya o kamatayon tungod sa ilang pagpasipala sa balaang kinulit larawan sa kerubin. Dili ni simbahon ingon nga Dios, apan pagatahuron ingon nga butang nga balaan nga gipahimo sa Dios. Mao na itong tubag sa mga pangutana, George.